Unahon ako siyempre nag-ong-ong manggod ang kanang security plans nato and kanang atong mga protocol may kalabutan sa Ramadan. Tama ba ko, ma'am? Unsay atong classes preparation, ma'am? Wala tayo paghahimuon na police visibility diha sa nagkadaiyang mosque sa Dakbayan sa Davao. Mm-mm. Kasi itong mga dagko kayo, no, kay karong Friday man ato expected na katong paghuman nila sa ilahang Ramadan or identity. So, ugma na nga sa June. So, of course, andam pod ang ato ang kapulisan para mag-provide of police visibility, security para sa ato ang mga Muslim brothers and sisters. Kaya pareho sa Catholic, naapod tayo mga gihimo ng mga police visibility diya sa nagkadaiyang Catholic churches. So, kani mga dagko na event manggod sa Dakbayan sa Davao, ginapanginsamutan jud din no, sa Davao City Police Office with our head City Director, Police Colonel Alberto Lucas na mamahimo jud na zero crime incident. Siyempre kana ma'am, no? That the whole trust is on anti-terrorism. Tama ba ko, ma'am? Yes, not only anti-terrorism, but of course, law enforcement natin ng mga activities to maintain sa peace and order sa Dakbayan sa Davao. No, ma'am, nakalimot di ay ko, ma'am, sa kanang best EOD and K9 unit ta, ma'am, no? Davao City? O Yes, Davao City ang nahimong na-awardan pa na best wow. EOD and K9 unit sa whole Philippines no, during sa anniversary sa EOD and K9. Naungusan na to ang bagyo, ma'am. Tama ba, ma'am? Yes, naungusan na to ang Baguio City, Cotabato. So, congratulations and snappy salute sa atong mga men and women sa inyo, hadi, ma'am. Ma'am, ari ko, ma'am, move on ko sa mga areas of public convergence. Kung sa ginatutukan nato nga mga pasilidades, ma'am? Sa areas of public convergence, isa sa mga ditutukan na to ang kaming mga terminal, seaports, and mga tourist areas na to or tourist spots na kay padulong na po baya ang summer vacation. So, expected ang dagda sa mga tao na mga sa Dakbayan sa Davao para mag-tuloy-tuloy, labi na kay daghan po ng mga tourist attractions during. So, muna ato ang ginakuan. Apil na po din na, siyempre, ang atong pagpatrol diha sa mga sa atong airport po. Oo. Ma'am, because of the Isulan incident, unsay atong unsay tawagan ni ma'am? Unsay atong action po diri sa ato sa Davao? In relation sa hitabong pagpamomba dito sa Isulan, gipa-activate dayon sa ato City Director ang Davao Defense System nato. Kung doon atong gipahugtan ang ato ang ginahimo na ang inspection diha sa mga border points pasulod sa Dakbayan sa Davao. And then ang mga ang 19 police stations nato nagkakandak po sila o kaning mga random checkpoints diya sa mga strategic areas pasunod po sa ilahang mga AOR. And of course, di-remind nato ang public as per coordination sa BICOT, no? Ginabawal gihapon ang pag-pick up ng mga pasahero outside sa Ecoland Terminal. Yes, okay. Ma'am, nadunggan nako ni sa Cebu, sa Visayas kanang mga bystanders, himuon nga mga force multipliers. Makatabang ka ni ma'am? Just in case? Just in case? Yes, makatabang gihapon na siya, Sir June, no? Kaya sila part man sila sa community. So, pwede sila gamito para mag-observe silang kanya-kanya na mga community. Kaya mas dako ang ilahan time, no? Nga maka-observe diha sa ilahang mga palibot. Kaya naraman sila dari standby. So, pwede sila gamitin in information dissemination, especially kung may mga kung abot sa ilahang mga lugar nga murag sa duda-duda ang mga lihok. So, dako gihapon na siya na sila na tabang kay dili lang man po ang ato ang ginahangyo sa mga pulis ang mga katabang sa barangay tanod or troop leader. But the whole community no gina-ask nato ang ilahang kooperasyon ug suporta. Mabitaw ka na mga ginakandak na pulong-pulong
Gila-remind nila sa ato ang Secretary si Police Terminal Alberto Lucas na malihog mo na tabangan mo kay pagbantay lang sa inyong palibot, pag-report sa mo sa inyong mga naobserbahan, pag inyong makita, dako na kayo lang sa natabang na informasyon para matagaan na magpagtaga o further investigation kung kaya na information, threat ba siya no, sa security and pagbintay sa peaceful atmosphere sa atong dakbayan. Okay, we barely have half a minute, ma'am, for your last advisories, if any, kung naa kay mga announcement. At daghang salamat, Sir Jun, no? So, atong kuwan sa katawhan, ato itong i-implement na itong handaon itong atong culture security nga dabuhat din sa dakbayan sa Davao. And then, magtinagdumay kita na kantina to ang peace and order para mas daghan na magbisita, ug mas mo lang buang atong dakbayan sa Davao.